guys, welcome back with Sir Levy. So karon nata sa ihang shop. Kasi pangalan sa imong shop, sir? Ply Collision Repair Center. So asa ni siya nalakit, sir? Tuntog sa Barangay Tuntugan, Calapi, Bohol. So na siya dere sa Bohol. So pila naman ni siya katuig nag-operate ang imong shop, sir? Mag 2 years na. For example, og naay mga ganahan magpa-repair sa imong shop and then wa sila kay ba unsa ang mga adlaw nga open mo or mag-close mo? Well, open me from Monday to Saturday, 8 to 5 p.m. Pero normally naman na may tao mga 7:30 na, or you know, most stay po may late kung kinahanglan, like ang customer dili kuan bitaw makaabot ang nga time, then most stay na mi para pula to ng customer. And then also po yung mga major services nga ma-offer sa inyong shop, sir? Body repair and paint, muna ay silbing ang we specialize. We also do other chassis, overhauling, transmission work. Pero sa inyong shop, sir, kanang tanang klase sa sakyanan pwede niyo ma-repair or naara may specific na sakyanan niya pwede ra ma-repair? Yes, tanang sakyanan. Tanang problema sa sakyanan. Pretty much. Okay. So sir, basta ganahan kay plug ang imong shop, sir, kay imong i-promote ang imong shop, ikaw ang contact numbers, kunan contact number or page, or kinsa pwede nilang ma-contact if ever nga ganahan sila nga magpa-repair sa inyong shop. Doon na po may Facebook page, Ply Collision Repair Center, and yung phone number din sa office is 507-9276. Okay, and so we also have kanang towing services sa na kanang mga pareha sa dalan, or get into kanang fender or mga dagkong bangga. You can also call that number, or there's a global number 0917 524-4869, and ang smart number is 0998-863-0610. Okay. Sir, mo kuan pud ba mo, sir, nga if ever ang kanang sakyanan is naara sa balay nga dili na mo andar, na pwede ba mo kontakon para kamoy mo da sa shop? Oh, pwede good. Through that number gyapon. Through that number, yeah. Aside sa mga services nga yung i-offer dito sa inyong shop, unsa may nakalahi sa inyong shop ug sa ubang shop nga nagtawad po sila mga sakyanan? Ang dako gyud nga makalahi sa PLY supply kumpara sa other shops, and kanira nga shop sa Bohol nga equipped sa kanisya nga machine, ang Caroliner of electronic measuring system. Now, ay nag-repair mo kung nimo sa car, especially og kanang mga dagko na kayo nga damage, ug ang frame ana niya molihok, kinahanglan gyud na siya og jig, which is katong kinahanglan na siya sa unsay tawag ng frame machine. So ato niya i-clamp para inigbira sa mahiwi kanang di siya kalihok ba ang pull niya. Kinahanglan po ka sa kani siyang electronic measuring system, kuha na siya software na siya na siya kanang mga database sa mga sukod sa tanang sakyanan. So speaking of Caroliner, sir, also ay function sa Caroliner, sir? Ang Caroliner, kuha na siya muna sa imuhang guide para to repair the vehicle properly. Kay wala na siya mahukro mo gud magtagna-tagna ra, kay wala man ay kadto siya mo man to imong guide good. Let's say ang frame na bend nga mabanggaan sa ibutang ta sa wala, so ang chassis niya mo ana. So ug imo nang ug na kay unsay tawag ng frame machine, so mabira nimo to. Now inigbira nimo asa magakutob, di ba? So dili ka sure o sakto na ba ang sa chassis mo god 3-dimensional mo na siya, length, height o width. So ug dili na siya mamao, mo na siya magka-problema kay imong wheel alignment off, bisag mo sa align di jud ang hilis sa imong ligid lahi nga. So importante gyud na siya nga machine. And then mo lagi na nga ang Ply lang ang naa sa tibuok Bohol. Wow. So itong nagpakpak so ang taga Tubigon Rollers mo highly recommend sa shop nila, Sir Levy, nga diri sa Tuntugan, Calapi, Bohol. So kung naaway mga gubang ang mga sakyanan nga mag-feeling nyo dili na maayo, try nga dadulin nyo diri sa Ply Collision kay basig na pay chance. Pero kung ay Tubigon Rollers, so namin diri karon sa Tuntugan, Calapi.
So, ang original members sa Tubigan Rollers kay 10, pero 5 rami ang nadri, ang among cameraman nga si Master Christian. So, ayaw sa among next video na ano mo, okay, marag permi na dyan muwa sa among mga vlog. So, sa among tanang mga ka-wheels o ka-rollers nila, no, mag-abang-abang sa among next video, kay sunod video na mo, mag-visita mo yung mga places nga magamit ng amo ang skate. So, see you guys later! Sir Rami, astakaan po. Si? Ramas. Si Sir Tawag na yung labo. Pero balik ko na.